mausab-usabon nga panahon, duha ka low pressure area ang naa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Hinuon parehong ubos ang tsansa nga mamahimong bagyo ang naasuing mga LPA. Ang LPA nga kasamtangan nga naa karon sa silangang bahin sa Eastern Visayas, posibleng mamahimo na lang unyang extension sa bagyong Bulaben nga naa karon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Sugod kaganang buntag, miri-curve na ang bagyong Bulaben. Busa dili na kini mosulod sa PAR. Samtang ang ikaduhang LPA nga anaa sa kasad pagbahin sa Western Visayas, gipanglantawan usab nga mahilis ra o baka mugawas ra usab sa Philippine Area of Responsibility sa mosulod nga mga adlaw. Bisan pa man kung maayo na ang dagan sa panahon karong adlaw, pag-asa mi pahimangno gihapon nga magbantay sa mga kalit-kalit nga pagkamugna sa mga localized thunderstorms. Busa ayaw gayud kalimting mga kapuso matag adlaw ang pagdala sa inyong mga payong. Nagaputay chances nga sugod karong adlaw, nagaputay mga expect afternoon or evening thunderstorms. And actually sa makita na to sa tong models sa pag-asa nga possible natay localized thunderstorm nga karong hapon.